Yet! Sama ka diha! Ay! Sige! Walay wakwaklo! Nahilagupak! Katunggan ba ni paring ganina? Di ko nagrutulat diri ba? Ito ang animal oh! Hoy, alay na ko diri! Ganina, nagrutulat diri ba? Kanina na ka diri ah? Oo! Huwag nakasunod sa imo ha? Wala kayo! Parang Jeje, walang sunod. Wala! Pre, importante kayo ni nga atuan to karon. Unsa man na pre? Di ba gusto ka makakwarta? Oh pre, gusto ko makakwarta pre. Kinsa ko mo dili god. Ayaw mo, pre. Kini nga tong atuan karon usa ka mansyon. Mansyon siya pero wala na nagpuyo. Mura siya haunted house. Na, hadlok ka na pre. Lagi kabalo ko nga mahadlok ka pero no choice ta kay. Dako kayo ang mga gold bars. Kana, may ganahan ako pre. Pag natin mga gold bars, pre, diretso na ta. Aw, ikaw ra, ama kanan. Ha? Unsa ang makanan? Pre, ama kanan sa tagong. Ah, di ko mo dira oy. Ano naman? Ah, bahala ka dira oy, di ko matud oy. Ah, katsip, una na dira, oy. Wow. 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 Huwag na kayo mabuhat. Na, Pura na available. bahala Pero ka. sige na, pre. Karon na. May makita ba? Dapat tayo 30 minutes para nga mag-ilis. Magkita na lang ta dito ila damulag. Duol ra ila damulag. Tara. Tara ha. Sige, tara. Let's go. Sujo ka diri pre. Pre, ya kang tingin ako simo ba? Atong kayamanan ba? Hantid magay nga balay, uy. Tara na. Sujo ka diha. Lagi na. Pantay ka ha. Ay, basin, walay kayamanan dara, basin bitin og kanang mga hadlok lang kaayo nga mga kuan. Asa naman to? Pre! Dali na ba? Kaayo oy. Ako ni butani. Kaayo. Atay hadlok. Ali mo, dayon. Hadlok ka na ni. Nung na may libulto diriya sa... Ano si Damulag? Para mag si Jikoy. Paminaw na ko ano, nagyup-yup di sila ba? Yet! Asan di si Buyet? Oh no! Eh, Yet! Sama ka diha. Dali na ba? Kaya na ako nagulat sa imo. Dali na sa sulod oh. Atay! Latsa. Pre! Wala ka na hadlok ka diha. Baka mahadlok ko ikaw may talawan. Hadlok kayo yun, nakita na ko sa content ni Papre o nila Jikoy. Kaya damay, talawan mo. Dito sa unahan ta, sinadyo kayamanan. Sabi ko, Andrea ba? Sana! Walay wakwaklo! Nahilagupak! No! Dagan! No! Oh!